lain sa ko na feel, uy. Nadikit ko atong lalaki. Ew! Ako ang bugdo nga po, day. Nadikit pa gyud sa iya, ha. Conservatives biya kay ko, no? Nakuha ni mo ko pagkababae! I hate you, A4! Nadikit ni mo ako lawas, lawas? I hate you! A4 pisot! Walay tulay mga pisot! Puros mo mga pisot! Napay sa kamembro ninyo! Murag mo kulo! Napay bakos! Charger! What, Chile? Nagunsa ka diri? Saba, ngod kay ka. Diri akong lugar ba? Diri ko nagapahuway. Dili man ko gaadto pag stress kayo ko. Mao nagpagawas na lang ko sa akong gibati. Nisyagit ko. Kumusyagit ka. Kailangan ba ibanggit yun ang F4? Alam, di ko masuko what Chile. Kamu rin may nakadaot sa akong pagkababae. Giunsare ka sa F4. Wala ka na kanindo to what Chile. Nagdikit na mo lawas ni Daminso. Akong poda ay nadikit sa iyang bugdong budbud. Oh no! Si Chanchay na bastos. Sana all. Salamat, Wachile. Tama na. Ano sige hilak? Yati ano ba ko sa charger? Siya. Mga mga fashion sa mga dato. Salamat ani Wachile, ha. Pero dili mawala ako kasuko sa mga F4. Mga F4 mantas! Labi na si Domensu. Inana lang si Asu. Pero buutan kay na siya. Usay buhutan. Ilado kay mo sa Yankee School nga mga mantas kay mo. Ako, pananaon mo sa kuha. Dili ko buutan. Feeling ako buhutan na si Wachile. Wachile, nana kay uyab? Uyab. Pamagay tayo pamahaw. Wachile, ako pa nimo no. Di na lang ka makuyog sa F4. Buhutan naman kay ka. Sanchay. Kung dili ko mukuyog sa F4, Kung dili ka makuyog, F3 na lang sila. joke! Habe! Mato na Sanchay. Mula ka nakawat Chile? Kaya na pa may meeting. Ay, tana lang. What Chile? Isa mo na yung ninakwan mo mga kagatakiang. Pilasan ko Sanchay. Agoy! Inis-inis lagi brief! Hala, tama. Napamalikod tuon ako, amiga. Andaw na mo? Andaw na me. Ang problema ang isa. Asa naman? Ase, si Miss Wa. Nasa sulod, nalakan. Dili ka balo. Gagi, kuhaan ninyo. Ako bala. Ito na nakaw. Kalasgaw, ganina na ako, Driba. Sige, paabot sa inyo, ha? Ang sama, no? Bobo niyo lang. Like this. Guwapo itong lugar, no? Bago na akong gi-invest. Azo, magunsam ta dre. Nagtapok lagi ta diri asa. Gani. Guwapo kayong area. Ipaadto ta mo diri karon kay mag-meeting ta sa akong negosyo. Negosyo aso? Unsa na negosyo? Negosyo na to, scholarship. Pero so dili pa na. Kumusta man itong mga negosyo? Aso, kusog ka itong malunggay pandesal. Kusog yung halin. Mayo. Ikaw, Sheman, kumusta itong badyang chips? Atong badyang chips? Kusog kayo. Dagan na nga ito nga baba. Mayo. Pero sunod, pakapini na gatas para maminus-minsan ang kakatul. Aso,
Suggest ako na lang po yung mamaligya gatas. Grabe gid ka ba Chile ba? Negosyante kay ka. Hahaha. Ana man na. Pero na po concern. Karong adlaw ma-meet na to ang duha na to ka scholar. Kinsa man na? Aso, nganong duha ra man? Ay balaan ra niyo niya. Azu, wala mo ka na isagol na binuang. Ay kabala ka wa Chile. Wala. Finally, nadawat ang scholarship si Yengte. Kaysa, asa ka tong friend? Sanchay! Hoy, friend! Naraman ka niya. Ganyan ka nila, Xiaoyu? Oh, ganina ra ko. Dugay kay ka. Asa di ka naglaroy-laroy? Mga gani Xiaoyu, no? Busy dyan kayo kung malagyan manong kay pandesal. Papap doon! Init pa! Grabe naman mo ka busy Sanchay, uy. Pagbiling pa dog time sa imong sarili. Mga gani Xiaoyu, no? Gabi niya mag-time sa akong self. Love kay kinaka akong self. Gym ta! Uy, Sanchay, happy jud kay ko ba kay makuha na nato atong scholar? Scholar? Tinawag ka ni Xiaoyu? Uy. Mo ganing nata diri akaron kay ipaadto ta sa tag-iya sa eskwelahan kay personal niya ihatag. Pati ko Xiaoyu! Sanchay, mataga ka diha naog dira. Xiaoyu, mo ito yung tag-iya? Uy, tapos balita na ko. Gwapo daw ang tag-iya. Kung makita na ko to, mag-igat-igat. Sanchay, mo na ng time nga ihatag imong punday. Hoy, Xiaoyu, baligya na gidan. Pero natingala ko. Wala pa lagi sila. Pero Xiaoyu, dako kayo ang lugar. Masig lahi lang ipunduhan. Base, no? Sanchay, murag sila na. Xiaoyu, ang effort? Oh my God! Oh my God! Xiaoyu! Ayaw ko ingnag! Mauna ang tag-iyasa! Yente! Kung sila ang tag-iya sa yengte, dili na lang ko maskwela diha. Hala, sure ka? Nakaskila na ka dito, no? Working student ka dito, no? Working student ko. Pero mabalhin ko. Oh my God, Xiaoyu! Padong na sila, mutago ko. Hindi na ka makita? Dili ko mutago. Hoy, F4, mga pisan! Ay, tambok niya! Mga si Jessica Soho! Kinsa man to? Sobra na mo ha? Azu, ngang naman na sila dere. Gani su. Pero nganong naaman na sila dra si Sansay og si Xiaoyu. Unong ginaingon sa inyo nga scholar na to. Skala? Nganong sila man? Basta, tara. Xiaoyu, padong na sila. Dito, Xiaoyu! Dito! Dito, Xiaoyu! Kining isa ba, marag mananggiti. Ay gara-gara pagtaro nga. Nagunsa mo din effort. Ginasundan mi ninyo? Mga stalkers! Machalay, sa kinang stalk ha? Duha na ni ka episode. Bobo gayud ka. Ayaw ko ninyo ingnag. Kamu ang tag-iyasa. Yes, kami ang tagiya sa Yengte. Aso, guard ni? Kaduha na ka! Apil ko sa tagiya diri ah! We, atek, nang-scam ka no? Kutula ta! Og dili lang mao. Kanang iyong gitindugan amo hapon na. Oh my God, Xiaoyu, datuwa din na nila, oy. Bisan pagdato sila, dili jud ko kalimot silang gibuhat sa ako ah. Wala sila respeto. Kini isa, oh. Kini nasa nga, oh. Mantas kay ka. May gani, gwapo ka. Ako di ay. Saba na yogog. Gwapo ka. Isod og prisuhan. Azu, ngang sila man mong gikuha og scholar. Kuha na ko sa scholar para natay pakaulawan. What do you mean? Xiaoyu, saan mo kay plano ni nila?
Ayaw! Ayaw dugaya. Skut ka, Sanchay. Bis labanan ko nimo. Imo manuol kong kitabangan. Sorry, Sauyo. Sorry. Asa, ay ko ingnag. Kita ka ni, tanggalo na di ka sa scholarship. Mga bastos! Mga bastos mo! Out na ka. Pinasa na yung ampaw. Si Ampaw, red card na. Pachalay, gusto gina ang red card. Bobo yung kayo ka ba? Ano kinailhan na ma-out ng isa ka estudyante? Ikaw, gusto ka ma-out? Oh my God, wako sa akong bahaton. Sauyo, usa akong bahaton. In or out? Wala ko kabalo. Sanchay! Kung tinuti kang amiga, ayaw in! Out lang! Sanchay, pamili. In or out? Sanchay, ayaw Sanchay! Pag out lang, ayaw pag in! Pili Sanchay, in or out? Kuan, bisa konsa lang. Sanchay! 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 Asa, babae mo na! Okay na ko, Sanchay! Muhila ko kung okay. Muli tama si mo kay bulok kay ka. Sobra na mo ha! Masakit lang ko, ayaw lang ang akong amiga! Pangit pa rin mahila ko, mura lang pa rin bakulaw. Ay, nakabalos. Panghawa na mo diri. Ikaw Sanchay, out na ka. Oh, mo-out jud ko. Mas milyon pa na kung wala scholarship kaysa mapadaw-daog sa inyo ha. Salamat jud kayo, Sanchay! Tinuod jud kayo ko nga amiga. Yes, Xiaoyu. Tama na. Di ta mapadaw-daog sila ha. F4. Mato na mi. Tara, Xiaoyu. Kaina mo na ka, oy! Isumpa na mo F4. Mga pisok!